Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. O karon mag-upload ta sa ato ang Palamay Drama Compilation Part 127. Sa dili pa ta magsugod sa atong drama mga listeners, ay nag-comment sa tuwa ato lang pud tagan o pagtagad no. Kay sure jud ko nga daghan gapon sa inyo mga listeners nga wa jud na wa gapon kun ninyo nasabtan no anong naatay intro vlog. So nay nag-comment sa ako diri si Mambi, kauwi ba aning art mas maayo unta o wag tango na lang mag-repeat sa ngalan na pinaka question mark kay most of the time wala sa lugar. Suggestion lang po ang akin, huwag mo na lang basahin kung message ko during your shout out. Salamat kayo sa imo dia Mambi sa imong pag-comment o sa imong suggestion. Uwa pa siguro tayo intro vlog Mambi, wala na siguro atong YouTube channel karon, suspended na siguro no. Ako ipasabot sa inyo no mga listeners, daghan siguro sa inyo nga wala pa nakabalo no. Pasaboton ta mo nganong unsay hinungdan nga natay intro vlog, natay mga istorya, naputay outro vlog no. Ako unahon mga listeners no, daghan parang makabalo jud mo sa tinuod. Ang una mga listeners, wala pa ko nagbuhat og YouTube channel. Parehara ko sa inyo no, listeners lang sa pod ko no. Kunya akong ginapaminawan sa una ang Sir John King Anuta. Dito ko kapaminaw sa iyang mga drama. Ganahan kay ko maminaw sa iyang mga drama no. Ato lang na istorya no. Antod pag-apply na ko sa YouTube. Ganahan kay ko paminaw sa iyang mga drama. Kunya nahuna ako sa akong problemon nga pwede man siguro ko magbuhat ko no o ako ang problemon nga channel nga drama yapon moto nagbuhat ko og channel nako nga Palamay Drama. Kunya dito gapon sim gapon sa dito sa Armin Drama nakuha ko dito akong gi-edit. Kunya katong panahon na iyang channel na suspended na dako ang iyang pagmahay ato nasayang iyang kahago suspended siya kay anang ditso naman sa drama ang iyahan na ditso na sa drama wala na siya mga intro vlog. So ako nakakuha kong ideya no nako ideya nga kinahanglan jud na intro vlog no. Kunya ako naka-upload nako nga walay intro vlog, naka-upload nako mga 5 na siguro ka drama ako na-upload no walay intro vlog upload nako. Kunya siya dako kay ang kuan na mahay jud siya nga ato sayang daw yang kago nga nana say dollars ato nga sweldohono na ato siya pag masuspended ka daw wala na biya na ang imong dollars no balik na kaspunuan na. So ako nakunahuna ako moto nga akong una nga ga intro vlog ko no hantod nga dadawat jud ko sa YouTube mga listeners na monetize na ko na monetize ko. Kapaminaw gapon ko sa uban mga uploader nila ni Dodong Bayratisio, nila ni uban no ni Amiga Drama. Kapaminaw gapon ko ana nila kay drama ganahan mo mga drama gapon no. Nya ga-suspended gapon sila kay ditso raman sila sa drama no. Kunya ako mga listeners, ako lang ipabalo sa inyo nganong natay intro vlog no. Ako mga listeners, nagpasalamat ang jud ko na nakakuha ko idea sa ila nga wala jud ko na suspended. Kina atong drama mga listeners, masipit na ko ka isa. Diretso lang siguro sa drama. Kunya wala tay intro vlog. Wala na siguro ko diri mga listeners. Suspended na atong channel nga sa tinuod lang jud mga listeners no, dili jud ko ganahan og na intro vlog no. Ay hasulan ko kaduha pod kanang kapoy kay si atubang sa kamera no. Kapoy kay si buhat og video. Kunya maulaw to. Sa tinuod lang ako maulaw jud ko istorya. Tungod lang kay na monetize naman ta. Kunya sa akong tan-aw nga nadawat naman ko sa iyo sa akong YouTube mo to nga padayon lang jud ang akong intro vlog. O hinaot nga nasabtan na ni mga listeners no. Kini atong mga drama karon ang gina-upload na to dili jud ko original ani gikuha ni nato sa DYHP Armen Drama dito taga kuha what's the style man
nga akong gi-edit karon. Mao to nga akong gipaabot na to og isa ka oras. Nga siyempre gibuhatan na to og intro vlog para makapasar ta sa YouTube, no? Mao nga nadawat jud ta nga wala ka na suspended. Og pananglitan mga listeners, og masuspended man jud og tumanan ka mo mga listeners, no? Kabalo ko sa inyo nga dili jud ganahan nga naay intro vlog. Bisan ako, no? Gusto jud ako, listeners man jud ko para sa inyo ha. Gusto ko dito drama. Kaya sulan lain kayo sige tagtanaw, no? Sumo biya, no? Sumha na mo sa akong mga dagway sa istorya. Pero lang mao jud na ang mao nga naatay intro vlog. Nga nagkahuman sa atong drama, naputay outro, no? Mao bitaw nga magbasa ko sa inyong mga comments. Pagkahuman sa mga drama, ako lang po i-shout out, no? Para na po tayo out the vlog, no? Kung hinaot, nasabtan ni mo mambit, no? O salamat kayo sa imong comment, o sa imong suggestion, na at least nakapasabot ko sa uban. Kaya daghan jud wala pa po nakasabot, no? Sa tinuod lang mga listeners, sa tinuod lang ako nakapuyan biya jud ko, no? Na ingon ana, malipay lang gani ko mga listeners nga naay comment akong mabasa. Dako na kanang kalipay sa ako, kaya akong nahuna na comment mauna po ni akong mga intro vlog, mabasihan sa akong pag-intro vlog. Kaya wala bitaw mga comments mga listeners. Maproblema ko unsa siguro akong mga intro vlog. Siguro okay ra ba sa inyo kung wala kayo mabasa sa atong mga comment section? Okay ra ba sa inyo maghisgot og mga gubat? Diba, matungod kang kibuloy. Lain kay paminaw, no? Mas maayo jud nga na ako'y mabasa gikan sa comment section na mao pod akong basihan sa akong pag-intro vlog. Og hinaot nga nasabtan mga listeners, no? Kaya sa tinuod ng bitong mga listeners, ako maski mag-edit ko sa akong Watch the Style, stricto jud kaayo ang YouTube, no? Usahay gani kanang maghuman kog edit isa ka oras nag-upload na ko, ma-error pa jud, dili pa jud na dawaton tungod sa mga istorya, no? Kay kini atong Watch the Style drama bawal jud sa mga bata, no? Ako ang ganing kausab ang settings ani nga dili pwede makakita ang mga bata. Sa tinuod lang kuman akong edit tapos akong i-upload sa ako na i-upload. Dili jud ko sahay kung makasulod mga listeners, no? Ma-error jud na siya. Usahay na bastos na istorya nga na bastos sa mga drama Watch the Style, no? Di para sa una nga ini-comment ako edit, upload na ko diretso na dayon, no? Karon mga listeners, magliso na jud ko mga listeners kay stricto na jud kaayo ang YouTube. Kunya kana bitawng kanang namo jud drama nga istorya nga bastos kanang sama anang okay ra siguro Bisaya kanang ana-ana or turjak pwede ra na kay di man nakasabot ang sa YouTube ana, di man sila kasabot anang ana-ana o turjak, di man sila kasabot. Kung English na sa listeners, bawal jud sa nga term, no? Dili jud pwede sa ilan na yung ana. Maski gani sa kanang kuan sa babae kanang mga English na, bawal gapon. Tingala gani ko atong last na ko nga gi-upload, no? Nagbalik-balik kaduha jud ako balik-balik nga gikan sa primero paingon sa kaoras paminaw asa jud ko nasayop ato. Sus katormen ding kuan bitaw kanang sa babae bitaw nga yan dinhi sa babae tapos di English ba. Kato ako ang gi-edit tapos akong giwala gikato na ko. Usa pa na upload, no? Ako lang istorya sa inyo, no? Naay part diha ato nga compilation nga nang part diha nga wala na missing, no? Kana mga listeners sultian ang tamuana, no? Nga naay kulang sa ato ang mga part tingali nga dili sunod-sunod part 1 paingon sa part 26 dili majud na mo missing diha nga part nga wala siya. Kana mga listeners ako nang private pasabot ana nga i-violation ko ana sa YouTube, no? Tungod sa mga istorya nga sobraan na bitaw kabastos mga dili pwede sa ilaha. Nga ang akong kadukan ang akong kakuan na listeners, no? Maglisod jud kay ko sa pag-edit nga ako jud nang balik-balik ko, no? Gikan sa primero paingon sa isa ka oras nga kadugayan magsakit na jud akong mata. Mabitaw sortian na mo listeners ako makaingon ko sa akong pagalingon nga kanang undang na siguro ko ani o maghimo na ba kog lain pud nga drama, no? Kay kung maghimo kog lain drama mga listeners, maghimo kog lain drama
Mamugay yung naandan pala may drama nga di ba mo ganahan og lain pud nga drama ato idi. So karon ako lang jud padayon. Nga makaingon ko usay nig-upload nako usay ma-violation ko dili dawaton nga sabon na pud nako ma-error na pud makaingon bitaw ko sa akong puglingon na surrender nako. Mabitaw usahay makabasa ko sa mga comments sa uban bitaw sa comment section. Bilib bitaw ko sa uban kang biliban jud ako nga isa na ko commentor nga mao jud nakapadasig sa ako sila si Ma'am Balbina Capalis mao jud na makapadasig sa ako ilang mensahe sa ako nga sir padayon na jud sir narami pirmi mao jud na makuan sa akong una-una no sila si Oscar Abayado mao jud na sila si bago na kong kuan karon si Ma'am Dilsam 99 mo doon ay nakapadasig sa ako, sa ako nga magpadayon dito ko. Kaya sa tinuod lang bitaw mga listeners, perting gamaya rin kayo ang kita sa YouTube. Sintabos lang mga listeners. So tiyaan ng mga listeners, ang 1,000 kapin, 1,000k kapin, ka-views. Piso na mga listeners, $1 na, equivalent to $1. So, makaingon ko sa akong problemang nga usab sakit akong mata usay sakit akong ulo. Makaingon ko sa akong problemang nga muundang ako og kanang ngita sa eskwela in drama kay tiniwat sa style kanang SPG ba ni bawal jud mga bata murag stricto jud kay sila karon okay pa to primero no so wala pa ko na monetize kay pwede pa to nya kanang makita mi sa ako mga amigo. Ay, bay, mo anas, uy, bay, salamat kayo sa imong drama nga gina-upload. Akong amigo, construction workers, arsa siya simento, labor lang siya, arsa siya sa simento. Headset siya, paminaw sa akong drama, ana siya sa kuha, salamat kayo sa imong drama. Kung iyang kuhan, moral ko nung, wala, di sa batiyo nung kabugat, bakit, sige lang po siya katawa. Sa akong kabuling mo, no, nalipay ko na naadyo day nga nalingaw gapon sa akong drama maski hago kay sa pag-edit. Ay salamat nga naagapoy na lipay sa akong ginabuhat no nga pag-edit sa akong mga drama. Akong amigo pod nga nasa sa bukid na assign karon kanang minaw gapon sa drama sa ako dita lang siya sa minaw siya. Kamulo siya guna sa mga kuan sangkot. Minaw siya, karakita na mo, salamat po siya. Salamat kayo sa inyong drama nga nalingaw kay Miss Bukid. Paminaw sa inyong drama. Nindot kayo paminawon nga nakapalipay kasi mong isip katao, no? Mauro ito nang makapadasig sa kuha. Sa tinuod lang sa nurse, perting gamayar doon sa kita. Unya, ang 1,000 views, pila pa kaadlaw na kuhaon ako, usahay, maabot pa na siya 1 week. Piso rin taon, isak simana. Ikubalin sa $1 is 55 man siguro karon 55 pesos 55 kita na ko so sa isang semana gamay ra jud kay mag-listeners no ang ako lang jud mag-listeners na nakapadasig sa kuha katulad yung mga amigo na ko no mao jud nakapadasig sa ko labi na sa ato mga komentor diha no malipay lang jud ko na mag-comment sa kuha nga mao jud nay basihan sa akong pag-intro vlog. O hinaot mambit na sabtan ko ninyo labi na sa atong mga tanan ako mga listeners. Balik-balik ko lang jud nako no kay sa uban wala pa siguro nakabalo nganong naatay intro vlog nga inig-comment sa atong drama na po tay outro vlog. Hinaot nga nasabtan ni mga listeners no sa akong sitwasyon sa akong side ko no o nganong naatay intro vlog. Taas naman atong istorya mga listeners. Magbasa ta sa atong comments outro na lang nato comment sa atong drama dito na lang nato basahon dayon ay taas man itong istorya para makasugod din ta sa atong drama o ato nasugdan mga listeners atong Palamay Drama Compilation Part 127. Ako si Clara, ginaingon ang asawa nga buutan, piangay nga butian. Pero dili ka nang makahuna-huna nga ikaw iyang panimaslan. Mao kini nahitabo sung kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Gikasubok ko, Arman. Di ko mahimong dawaton ang imong kukma. Day, Clara, maluwi taon ka, day. Sugta ko. Isaad ko, di kapahila ko. Palamian ta ka pirmi. Kaha?
Di ko na mo pahilakon. Sultihan talang ka, Arman. Daghan ng tabi ang ako nadunggan. Nga ikaw, daghang babae nga imo lang ipahilak. Oh. Kay human mo mako ang ilang kaputli, imo dayon siyang gilikayan. Oh, sila man to, day. Dili man to ikaw. Pero kung imo kong sugton, day, isaad ko. Dili lang ko mulingi og mga babae. Oh, mura pa, oh. Di lang lagi ko, uy. Oh. Di ko muto si mong gipanulti, uy. Day. Busa pa silo ako. Di ko madawat ang gitanyag mong gugma. Dili. Ako may naluoy nga naghuna-huna ni Armanak. Wa gid ni musugta. Na, di ko magpahinayak ma, uy. Palikiro kay ng tawhana. Daghan na kay nagbabay nga, di pang binuangan lang. Pero nak, ang tao baya, doon na bayay pagkausab. Kinsay da sayod, nga diha nimo mausab siya. Kaha, ma. Mausap pa ka ng tawhana. Ang tinuod na pahaganahan man ko niya. Labi nagmagtanaw ko siyang bungot. Nintuta, jud, uy. Kun mao, sugta siya dak. Apan ayaw lang itugyan niya ang imong kaputli. Unya na human sa inyong kasal. Salamat kayo, day Clara. Kay sa katapusan, imo lagi kong gisugot. Gisugot na ta ka. Pero di ko magpahilabot ni mo, ha? Oh, uy! Di ta kahilabtan, day. Aw. Hawk-hawk lang itong buhaton, good. Romansa-romansa ba? Unya kung magkainit na ganit na. Aw. Stop tayo! Ano itong buhaton? Basta baya, ha? Kung magkainit ng ating romansa, stop tayo, ha? Ay, lagi. Stop dayon ta. Eh, be. Alibi. Sugda na nato, be. Ayaw dinhi, uy. Uy, day. Kung gitukmod. Dili dinhi sa amo, uy. Nas mama. Oh. Sige. Ugma ha. Manuroy ta. Magdata ugma, deklara. Katabok na ng imo. Nya, kayo ugma. Kaya imong bungot. Ingon adi ka kilok. Kaya pa ko kasi ani. Lami na din. Alibi, hibuon to ng ining pantig ni. Alibi. Sabay o giwit ng ining pantig na. Ay, man. Huwag ko nagiw po akong panty. Ay, stop na taba. Stop na to. Nagabot po ito. Tapos na sumansa. Nahubo na nako. Sakita sa akong dila ay may sigikap sa garter sa imo. Kanini. Maluwa na isa. Garter nga mo labtik sa akong dila. Lami na. Stop na to. Tapos taon. Alibi. Dulitan tanig. Bumbahi! Aray! Agad! Stop na to. Stop. Ina ni mo, uy. Ingan ta kang stop na. Imo diyang gilahos na. Kaya dosa. Tulo ka lang ang ako nakuha, day. Sige. Stop na ta, day. Stop na ta. Tulok around. Sikog ingog stop na abot yung tulok around. Pakasligo ha. Kasligid baya ko. Unsa? Mo na tinod, Clara. Doon ay kabit imong bana. Di ko mutuon ni mo. Imo rin gidaot ang akong bana. Abi kay wa man tang sugta. Wa ko magbakak. Tinod na tanig ko gisulti nimo. Og ako naluoy nimo, Clara. Kung ako pa imong gisugot og di pa mana. Di ba itong budhian ka? Kay mahal ko kayo ikaw, Clara. Ang akong bana. May kapit si Arman. Maaligi. Kisa yung kabit ha. Kinsa digoy. Unya na too sa gisulti ni Digoy. Kung ikaw na gid mismo ang makasakop, nak. Marapag makatukos kisulting digoy makay. Talaki Robert sa salitaw pa. Clara,
Ang tao doon ay pagbago. Buutan man na si Arman sa tanaw nako ba? Magsige magani na siyag daig nako. Nga ako kuno, gwapa kuno ko. Bisag idara na pero lami man kuno gihapon kong turjakon. Yang ingon? Oh, nakoy buutan. Kaayo ng bana ni mo nakoy. Kay iya gug kong gidaig og maayo. Nya ingon siya nak nga lami og hugot pa kuno ko hangtod karon. Maon di ang nakaingon kang buutan siya. Kaya giingnan ka di ay nga lami pa kang turjakon. Ay, nakoy. Ganahan yung kay kusbatasan sa imong bana. Mama ba Kay pirmi yung kunyang daygonak. Buutan siya, day. Buutan siya, Clara. Unsa? O, lagi ikaw. Saling man yung kabit sa mong bana eh. Nakita na ko usak higayon si Arman ba? Misakas bintana lang saling. Minyo man na saling, di ba? Ay, good. Pero, bungutol man sa bana, good ni mo, good. Manahan saling niya. Ay ha? Tinuod yun nga may kabit siya ha? Si Saling ang iyang gikabit? Sos ako'y tao ni kawaw mo, sulti taon. Kung unsa isulti na ko, mo gini tinuod. Kabit ni Arman ang babae nga dako sa minyo. Pwes makita niya. Baslan ko siya. Tawgas di goy gawbi. Ana, Padto asas baby. ala no. Puslan man na nagbinuang siya. Sige. Patilawon ko sa buglaeng laki ning ako. Ug si Digoy. Ako di ay. Ayaw lang kay Agaw, agaw mata. beta, no? Si Digoy Sayang lang. nga, ay, sayang. Siri akong kabiton. Sige na, antuan na be. Paantuas bay. Hala. Sada. Ka-cute. Nasa daya. Hala. At pagit ka na ikoy. Huwag ko'y anak. Ang Carmen na may nag-agi-agi o gawas anak. Baby. Hala. Kung sa akong imo, ha? Hindi akong ragbakadak, ha? Kumbre pa? Awa. Ga? Imo na tanan ko'y. Ako? Wala pa ni matawag ilong, bata sa? Basig ko pinay mo kang tatay ni mo ba? Ako di, lain ito ginakong tatay, lain ito. Sukol kayo ni? Sukol! Kaya ko na! Oh, Bibi, yak ko Gamay na ra, imo, eh. Gamay ra. Bibi, Kaluag na kuloag to. Nayapag ka. Ini Clara eh. Manggani. Clara, kataga. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Clara. Ginaingon, doon na higayon nga ang usa ka daga nga doon na uyab at tumahilabtan sa usa ka lalaki nga doon na asawa. Mao kini anay tabos akong kinabuhi nga dili na ako mahimong mahikalimtan. Unya, day. Nalingaw ka ba sa atong pagpanuroy? Odong, lingaw kaayo ko. Pero mura og kibati lang ko og kahawang. Doon ako'y gustong buhaton nga kuan basta doon ako'y gipangita nga kuan ba. Kalimti na lang na uy. Asa man taron dong, ha? Mga kaning mamauli na ta. I-drop ta ka sa inyo ning gisakyan tang taxi. Kaya ako, mauli na sad ko. Susunod po na, nuroy ta day. Oh, doon na ta sa inyo. Taxi driver, lugar anang gamay nga iskina sa unahan. Grabe ko na nang imong uyab. Wapagid ka niya mahilap tiday. Wa pag yung taon, day. Mao man gayang gusto nga, human na unya sa among kasal ko niya hilabtan. Mura sa karang tao ng imong uyab, uy. Wa na na mauso ron, uy. Nga, una pahilabtan ang babae human nagkasal. Kay nga no, day. Ikaw di ay, nahilabtan na day kasi mong uyab. Ay, oo. Kalois kinuon, hilabtan na dyan ko, day. Kadagahan na. Kada kita na mas uyab, binitrahay da yun ni. Mao ba, day? Unya, day. Lamig gid na siya, day. Ha? Wa pa mong kukasuway, anak. Good. Virgin pa baya ko. Sus, day, pertigyong pagalamig ang amutang nga, day. Kanang hagkan ang duha ni mo kapsas kalami. Unya, kanang hagkan ang imo.
Pirat-pirat yung mata ni Mas Kalami, day. Piskot tukar minunggana na ako. Dinhi sa kaday, ha? Anton sa dako kong uyab kay nitukar mo kong gana. Nandiyan sa kawi. Hawa na. Ay, haya-haya sa ni Marlene, uy. Sigihan manug ana sa iyang uyab. Ako in town diri, wag gyud lami. Sige lamig tan-og sini ni Rico. Nung di mo tan-og sini, Soris Plaza. Kaog ice cream. Wag gyud ayo. Giatay tawhana. Humanagyo ko kaliko. Humot na ko. Musaka ko sa taas. Magilis ko sa akong kwarto. Makig-date na sa dabaro ng akong uyab nga way ayo. Kiatay uyaba, pragaba. Huwag lami. Kigdalang slarot. Pe! Ablihan sa ako ni bintana, pe. Para makalusot ang presko nga hangin. Kapresko sa hangin nga ako nahanggap. Oh, uy, hala. Kanang lalaki nga nangihi sa upos nga nagatubang dinitapit sa kong bitana. Ang panang man ni Maria. Hala, ang iya ha. Katangko ko ang tawhana, uy. Unya taas pag yun. Oh, labi ka ng gunitan o gugot, uy. Dito, maninon ako laway. Oh, humana siya pangihi. Haya-haya ba yan ni Maria? Uy, kwapo o pana. Tako pag ginukuan. Oh, uy, hala. Mihangat siya o nagsugat ang among mga mata. Uy, kauwaw. Nakita ko niya nga, mitanaw sa iya, ha. Kauwaw ato ni Jovel, uy. Mauday nga, pilit kaayo niya si Maria. Kay may ikapanghambog man sa Dennis Joel. Nga. Yung giklitog sila ang bitana sa kwarto. Kay. Kita ito siya sa ako na. Inoon niya sa kumawawaling ako. Kay ikapanghambog sa ni. Tanaw ba na ko ng Clara? Pag ginababunog siyang uyab. Pida. Lami, alababayhan na, Unsa? Nagsige na kagunahon ni Joel nga bana ni Maria? Sukad lang ka nakakita siyang sa iya dihang nangihi siya? Oo, day. Sukad lagi ko makakita sa iya, pero may naging ko maguna-una niya. Ni mo day, uy, ano, uy. May asawa na biya na. Og ikaw, may uyab na sab ka. Nahibaw ko nga gusto ka nang makatilaw langit. Sa hagana ng imong uyab ng butanga, ay paghuna-huna sa tao nga minyo na, uy. Bugo ng tawhana, uy. Ato bitong katapusan na mong panagkita, akong gihagad ang butanga. Dili ko na siya. Kay dili pa ko na may kasal. Unya na lang ko na kung makasal na mi. Ang gawm din nag-utok ng uyab ni mo. Pangitaglain, uy. Aron makatilaw ng kaglangit. Bogin ang tawana. Kalog man din ng uyab ni mo. Ako pa'y naka-uyab, anak na. Sus, martilyo ko na ng uwa ng animala na siya. Buisit na siya. Oh, ha? Makikita na ko si Tio ni mo, Joel, dong? Kuno ati, kay wa kuno ron si Tia Rita kuno. Si Tia Marita ba? Maria. Tuawan sa probinsya. Nga, makikita kuno siya ni mo. Kundot ka. Daoy, dong, uy. Mahadlok man ko, uy. Hadlo ka siyang asawa, ha? Ikadlok. Man din si Tia ron. Pusa, sugot lang dahil tinga. Magkita mo si Tia Joel. Sige, Auntie Clara. Wa man ko mahadlok sa iyang asawa, dong. Lain man akong gikahadlokan. Naunsa man imong kadlokan ang gidako ni ate, ha? Mahadlok sa iya, ha. Ay, mao lagi. Lagi, basi mabungka ko niya ning ako ba? Bitaw dako jugay na iya ate oy. Ito lang ko oy. Ako li sa ingnon gibalibad ka kay hadlo ka sa gidakon siya kay mabungkag imo ha. Ari na ko. Ay, sa guglakaw gud na unsa baya ni siya, uy. Ikaw sa no, buot sa kagbalibad. Ibalibad bago ko nga wa man. Sige. Ina si Tio ni mo nga musugot ko nga magkita mi. Ina siya nga pangutan siya kung asa ming duha magkita. Ina siya, boy. Salamat yung kede, ha, Clara. Nga, huwag ko na balibari. Ang tinuod, sukad na atong adlaw nga, nakita ka nga, bidong ako sa bintana ni mo, pagka nangihi ko. Ikaw na kanuna yung gunahuna na ko. Ako sad. Pero
Daoy, dili man maayo ning panagkuyog nato ron. Gawas nga, wa tay relasyon. Sige lang. May asawa pod ka. Minyo ka baya, Joel. Ay, nagun-una, Importante nga, malipay ang duha. Nakita na ko si Malinukan nga, huwag kay kalipay sa mga uyab. Busa ako. Ako may matag sa kalipay nga mong gipangita. Ako, Clara. Kapikot mo ba ingin mo? Nabulhog mo ni? Cute pa si O. May bayo. Uy, pagipayo na kay Virgin pa man ha. Wa pa man ko hirap sa akong uyab ko. Patayo na, Joel. Patayo na. Tunon ba kayo? Awa. Mutak kong giya. Lamihan na, Joel. Uy, karon pa niyo ko kasuwayan ka ng ako. Lamihan. Bastahan ka na. Yun, patilaw ka sakit. Baby, nato din doon mo kapakami. Birahe! Bumbahe! Agay, kasakit. Joel, gusto na to na. Sakit. Gusto na. Agay, Joel. Bulungon ka ni. Joel, uy. Joel. Agay. Agay, ako. Patay, nagyo ko. Ay. Unsa magbuwag ta day? Ori ko, magbuwag na ta. Kaya wa na ko'y gusto ni mo. Pero day, sa may sana ko nga imong kong buwagan. Gimahal ta ka. Gani, giambingan ko imong kaputli. Wa ko hilapti ang gihay sa imong pagkababae. Kana! Maunay rason nga makigbuwag na ko ni mo. Kaya wa gyud ko ni mo hilapti, uy. Busa buwag na ta. Kaya di naman sa ko virgin pa. Gitorjak na ko og usa ka laki nga dakong minyo. Busa buwag na ta kay dili na ko angay ni mo, Rico. Dili na. Day! Perting hilak in taon ni Rico nga akong gibuwagan. Pandili na ko angay niya. Kay gisigihan akong hilabot sa usa ka lalaki nga minyo. Og dili na ko makabuwag pa niya. Kay magpangita na ko sa iyaha. Na in love na ko sa lalaki nga minyo. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Nilda. Ginaingon, kung mahigugma ka, di ka mapadas mga chika. Mga kining nahitubos kong kinabuhi nga di na ko mahimong. May kalimtan. Imong, papalita kong uling. Oy, magsugba kag baboy siya. Dili. Buwad. Dili po. Oo, sa may gamitan ni mo anang uling, ha? Magsugba kong taong parehas ni mo sig pangutana. Di arang uling siya to. Ayaw na lang bayre. Uy, siya. Gikaon maguna ni mong uling. Labi as uling. Ay, kagumkom. Ha? Ginoo ko. Nangala ka nga tiguang naman mabdos na ka. O di mabdos na sad imong. Suko ka. Buong lang. Mabdos magani ng waybana. Ako pa kaha. Lalaki ka man unta imong. Himantayon ka man kaayo. Oh, May shot. Masa may nahitabo ni mong nakaito man ang imong ipon? Daynilda. Maptus na sad ka, ma. Ay na, papailyot ni mo ay. Di pa pugong. Bukod-kod yun. Naunsa man taon mas papa, ma, uy. Wa mo maghuna-huna nga daghan naman kay mong anak. Ay sus, ni mo Nilda. Mas tindot man ang daghan og anak kay makailin-ilin mis papa ni mog asa mi mo dangop. Magampo la mis papa ilyot ninyo nga dili mo mahisama anang mga anak nga way respeto o ginikanan. Maunay mga anak nga way batasan, way igabaws. Gabaan na gihapon ang anak nga ingon ni ana. Paita. Oh, nganong pait man nga lami man. Sabada ka, ma, uy. Himo naman kang anay ni Papa Ilyot. Dili pod anay oy. Di man pod baboy ang iyong inahan Nilda. Pa Ilyot. Gusto na yung taon mas mama isyat, uy. 12 na taon may kabuok, uy. Unsaon na lang kung may daw mahitabo ninyong mama isyat. Ako'y mag-atiman sa kong mga manghod, kay kamagwangan man ko. Bako itaong ka Nilda oy. Dugay pa may mamatay si Mama Isyat nimo oy. Dugay pa. Di na ako magminyo, ani. Madiscourage ang ako mabana. Mahadlok nga maparehas ko ni mama nga daghan kay anak. Dili ka malipay Nilda. Mura na tag kalendaryo. Na ay January, February, March, April, May,
June, July, August, September. October, November, December. Ah, Diyos ko, Lord! May gabi inyong tanan. May gabi ni mo nilo. Mga anak, sod sa mo sa kwarto ninyo kay may bisita si Ate Nilda ninyo. Mama. Mag-drink ta. Dali na, Elliot. Manood po ta. Ay, Hilda. Masita ko ni mo, ha? Nanghupo man? Okay ra kanilo. Okay sa unsa, Nilda? Nga makauyab ta. Di okay, ha? Ang buti pa sa butil da, ha? Dili ko niyo bastiron. Saan ko ni mo? Okay raman ka nga daghan kong mga manghod. Nagdaghang ka banghod. Oh, kung maminyo ta, daghan po tagkakan unon. Di man ko makabiyasa kong mga manghod. Unsa? Buang ka na nilo. Sinilda yung reporting ka nagsuon na. Ano day, paimong? Oh, ano? Waka maguna na. Kung unsa niya, ang inahan na taon, usad ang anak. Kung maminyo mo sinilda, 40 sa daghanan yung mahimo niyang anak. Mo na gusto ko pa. Ha? Imong, nga daghan mi mga anak. Hello! May gabi inyong tanan. May gabi kanila! Yay! Magat, pailyot. Ni asinilo kay. Pahibaon mo nga. Magpagkasal mi. Kami si Nilda. Chat. Na Elliot. Yay! Kaya Ate Nilda! Nilda. Usa mo sa mga tuog ng iyong mga manghod. Kung duka ko na, nga naman di ay. Di man ta makalugar ini. Bag-ugot ang minyo. Hindi na ba takandaan ha? Na kung okay ra ba na imong makikminyo na ako? Nadaghan man kay kong mga manghod. Nga, nigojo ka. Mau agwanta diha. Maluoy mo kasi kong mga manghod nga mo piya. Pananglit nga maglain day tag Pinoyanan. Aw. Agwanta na lang. Ini pangatugan nila ta maghimog atong baby. Nilda. Nil. Naman. Nahug na sila. Aba. Kung maghinay ang takay, magkamataw niya na matupad na tos pagkatong kisod na. Sige. Inanin ang ta. Di lang maliga tayo. Lisura ko ni. Maglubot ini. Dami man ang lisod. Okay. Natandog. Ilyos, Gina. Natandog mga ina. Nana, okay na. Niliso na siya. Okay. Nilo. Si Jason ni Brog. Manginit tingali. Peg nun sa CR. Iyasa ka mo balik niya to. Doon ito mangihi. Uy, doon ito. Nilda. No. Hindi mahimo. Igapos na kong manghod. Sige, mahimo ba? Sige, mahimo. Mahimo gyapon ni. Balik na hida. Ang bata ni Balitok eh. Balik ka hida. Kung tayo manghod. Uy, naman nun kay na. Ha? Gusto mo na siyang magpulis. Sagning yati, pagwaran. Tawag tayo. Mas may pa. Lisuras kayo kang ninyong Nilda. Lagi na eh. Check-in na lang mo. Check-in. Asa man po. Asa. May taxi man ko. Ako'y drive. Sakay mo Nilda o ihatod ka mo og motel. Aram maka-check-in mo. Kini. Anita din ni Nilda. Wow, kapog na was aircon. Din hiyo ay makatugaw na to. Huwag di tamog dali. Di tamog panagana. Hubo ko daan sa kong kasunisa. Sige. Ikaw sa hubo sa diha. Taon sa taka. Ha? Di ko lainan ko ako'y maghubo na ako. Opo, iko. Oh, okay. Ako ihubo sa imong gisulob. Asawa ko. Hala? Lain. Nalagi na ni maghubo akong bra. Tainan kong dinsuho na kong hubo ang imong blouse.
Duwaan sa nako imuni sa maini ba? Oh, naliak na yun. Iso yung blouse, ha? Ay, Lanilda. Isang usawa pa rin mo nagchulap ang imong asawang si Nilda, oy. Isang usawa pa rin mo siya turjak, di ko na mamabdos nilo. Nga naman ba yun? Oy, nagpils man na. Ako? Pills? Wa man. Sultihan ko tinuod, Nilda. Wala kitaon ko mag-pills, uy. Ano mo gamit mo ko, ana? Sa may akong purpose? Kaya bahado kang mamabdos ka. O maparehas ka si mong inahan. Ay, kung pasangiligo na ko buhata, ha? Nagpils ka. Nabuang ka? Imaninong ka mo to, oh? Kisabi nagchika ni mo nga may gamit kong pills, ha? Way buot nang nagsulti ni mo, anak da. Og ikaw, kung mituo ka, otro sa kang way buot. Oh, ha? Iya lang ka na. Oo, dahil, Tuo no? sa tayon. Wa ko'y buot di isa. Sorry na. Ay, nagkasuko. Doon kang tagsul sa CR na. Da, Ato-tato dyan lalapog ngayon. sulal pa nang naong ni mo nilo. Tana. Sulap tag imo. Nasuko ko sa kumbana, mituo siya sa nagchika niya nga nagpills ko no ko, ari ko mumabdos. Kaya aman lang kong julap. Julap niya, suko ko no. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay Drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ito si Joel. Ginaingon ang relasyon sama sa electric iron nga gion hat na hat labi nag magasinabot. Mao kining nitabos ko kinabuhi nga dili na ko mahimong may kalimtan. Ay, usa man ang baad ni mo. Kaya nga naman nito niyo. Buwayahon ang gado. Unsi buayahon nito niyo. Kung may asawa ka, mamatay siya. Nay, taro. Kung makita sa kaglaing asawa, mamatay gihapon siya. Unsa? Liko mo to, oh. Pero ma, sinito niyo kasaligan o katuhuan. diba? Hadlo ka? Oo ma. Digi ko mutog ingon ni anak Joel. Suwayi. Unsi, Panguyab. O niya, i-live-in. asawa man, di man live-in. Og may uyab na ko si Itil. Oh, ito mong kakasgisulting tonyo ni mo. Live-in lang. Kas kwarta kung magpakasal kag babay niya, mamatay ra po di ay. Live-in lang, aron di mamatay ang mamaho ni mo ikatipon. Tipon? As in, live-in, Oo, Joel? tipon, as in live-in. Sugod ka? Kung magpakasal na lang data, Hindi man mahimo. kaya nga naman. Kuan sinito niyo doon nagisulti na ko. Yung gitanaw akong pad, kahapon, niya ingon siya nga, kutob sa kumaasawa, mamatay. Kay? Kay, buayahon lagi ko na ko. Kay? Kay, Saman na. basta man isulti nito niyo. Yung nakakita siya sa kumpad. O nga, nabalaka ko, nadlo ko Itil. Ay, sa istola siguro ka na itong panahon na anang ingon ni Anak Joel. Pero karon, wala na siguro na, uy. Yay, di ba mamatay dahi. May lang ta Itil. Pakasal na lang ta. Yato ka mahadlok. Action kung kabalaka ba, Joel? Oh, nga naman, Bejio. Anugon kay si Itil mamatay? Bejio. Kagwapan Itil, Unya, mamatay lag sa'yo? Tungod anang pakaslan mo siya? Unya kay, buayahon maka ka. Lagi. Kulbaan kay ko, Bejio. Pero ganahan mas Itil nga, magpagkasal min ha. Sabay ha? Mangutan na ko nimo ha? Unsa man kuno ang klase sa kamatayon sa mamahimo nimong asawa be? Ako kibaw, basta kay ingong nito nyo, nga mamatay lagi. Kay buayahon ko. Unya kay si Itil, gusto man nga magpagkasal ng duha, dili mag-live-in lang. Kasal yun. Dili mahimo nga trial lang sa. Kanamang murabag duwas bata nga naay trial ba? Dili, Bejio, dili. Oh, suwayi lang. Basig nasayop lang si Noy Tonyo. Matukos lang nito nyo. Mag-isulti ko niya bahin ining among pagpakasal ni Itil. Ay. Wa may magbuot ni mo, Joel, kung magminyo ka og magpakasal kag babay. Basta ingnan. Uy, Di pa ibaot ka nga mao
Naya ako nabasahan sa imong palad. Buayahon ka. Padayon ang imong pagpakasal sa imong uyab. Nito niyo kuyawan ko ni mo eh. Ano man? Murag ikay mo patay. Nigugmang kong itil. Nigugmang. Ala, wa ko'y mahimo. Ayaw kong masulas yung bako kung may mahitabo ni Itel, ha? Kung sumpaon ni mo nito niyo. Sumpa, Oo, ni. buti mo ipasabot na kudlitan ko ang imong pad. O kana. Muni bata. Nito niyo. Oh, kudliti ko. Kudlit. Sige. Kadiyo. Hubuon kong akong short. Ha? Ano Mauni ikudlit ko sa imong pad. Nagilo ka na yun. Kasi madanig sumpa. And now I pronounce you, Jewel and Ethel, husband and wife. Congratulations. Jewel, you may now kiss your bride. Thank you, Father Andy Satura. Father, uy, naam ko kakisyo, Father. Itil. Goodbye, Joel. Ang say goodbye, Itil. Nasayop ko, oy. Huh? I love you, di ay, Joel. Kulbaan ko na. Joel, Hmm. mo to ko sa kwarto na to, ha? Mapahoy lang sa ukay. Ikapoy man ko katima sa mga bisita, oy. Sige, Itil. Ako libalag, ha. Mas ubang bisita. Pahuway sa. Kaya kung mamauli sila, ikaw na sa akong atiman nun. Sige. Basta, ha? Ati man na baya ko. Og ayaw kalimot. Og buki ko kandila. Oh, Itil. Yes! Wala tayo mga bisita, Itil. Niyan ako, Itil. It's time to enjoy. Sorry ha, medyo nanimaho akong bino. Na-enjoy ko karong dawa. Ninom ko kauban si kong mga barkada. Apil na imong igagaw ka si Gio. Nga ako best friend. Itil. Kahumot si kong asawa. Oh, Itil. Bugno man ka. Gitog daw ka sa aircon sa kwarto ni hotel? Oh, uy. Huwag mo din nag-unang aircon. Itil? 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 Wala naman ginawa ko asawa. Itil! Condolence, Joel. Latino na yung mag-isulti na ito niyo. Giing nante ka. Wa man ka mo tuon ako. Pero gikudlita naman ko ni mo eh. Habol man godo. Bol. Pero Gilokit kudlita ni mo. usog ang imong vibration, Joel, maong wa madag kudlit kay habol. Dumpol man. Wala ko yung asawa na eh. Congratulations, biyudo na ka do. Mura kang sigilin din, Mar. Yan ko ni mo congratulate. Sa'yo ka ko na biyudo. May ito, sige. Ako, wa ko kahilapos kong asawa. Pagminyog lain, oy Joel. Duha na katuig sukad ka na matyag asawa. Napobya na ko, ma. O biyagod taon. Na timingan lang si Ethel sa imong pagkabuayahon. Timingan, good. Nalipig yung si Itil sa kong pagkabuayahon, ma. Anya, ingon lang ka ana. Sige, mukmuk suok. Hadlok na ko magkauyab og babae, ma. Og, nahadlok sa ko magbinyo pag-usab. Hi, sir. Unsay ganahan mo? Kwintas o earrings? Ay, kini sir, oh. Nice na i-gift sa imong love of your life. Biyudo na ko, miss. Wala ko'y love of my life. Mao ba? Pangita, sir. Aron happy ka everyday. Pwede ka, miss. Ako? Kung maingon ko ni mo pwede ko, sir. Okay ra nga may anak naman ko. Single mom ba ko ron? Kaya namatay ang akong bana. Unsa? Yes, sir. Na-discuss siya mo ba na, miss? Oop. Namatay lang ni in a simple nga kamatayon. Ha? Buayahon magug ko, sir. Unsa? Sige, miss, diya na ka. Dili lang ka mapalit og jewelry, sir? Dili na kay. Wala na ko hatagan. Move on na, sir. Sama na ako. Nag-move on ako. Mao nga nangita ko laing patyo nun. Joke! Kami dyan, Kim, kami. Carol, maulay ako nga, sir. Ikaw?
Joel, Hot mama di, Karol. basat ka, Joel. Hot ko. Huwag ko magkatilas ko kasama. Ako kay higit pa ako sa kumpana. Huwag pa si Chugi. Kasi, okay. Tapa. Unsa mo na. Ay, kaya ko ba ako? Buyahon ko. Buyahon ka. Lahat ka mga buaya. Kung pinig may mga buyabi. Kapit ako. Tira buaya. Tira. Ako sa sugato di ka. Magdung ka. Magdung ka. Buaya. Buaya. Joel. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Cora, ginaingon, bisan unsa pa nimo kamahalang imong bana, apan kun ikaw wa kanunay sen kiliran, kasa ka gyud. Kay magpangita ka man gyud sa butang nga katagpaw sa imong lawasnon nga panginahanglan. Kining nahitabo sa kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Daikura, Mao ka na si Drew. Buutan ka, ug matinod-anon sa gitanyag mong gugma. Apan, nga mangoy gusto nimo, uy. Dili ikaw gipaabot na kong mamisita o manguyab na ako, Drew. kung mao, kinsa maday ang lalaki nga imong nagustuhan day, ha? Kinsa? Ang imong suod nga higala, si Badur. Unsa? Si Baybadur? Tinuod ka, Besidro? Huwag ka sugtang dekura? O ako yung ipaabot nga may munguyab niya? O bay, Ay, ikaw kuno iyang nagustuhan. Ita, oy. Dihig mong marabaong tagpo niya. tanuya. Ikaw may iyang nagustuhan. Oy. Kinida, karong gabi, mamisita ko niya. Panguyaban ako siya, bay. Sige, bay. Pero, hangyo ko lang, ha? Mm. Ayaw si Igbinuangi. Kaluoy. Kung sugtong ka magani niya, pakasli siya, bay, ha? Uy. Ikalipay ko nga, ana siya mapunta nimo. Kaluoy. Siguro ko nga, mugod siya panggaon. Oo. Ay, sige lang. Uy. Hindi na ko siya binuangan. Kusugton ko niya. Pakaslan din ako siya. Salamat yung kay Dekura. Kay balik kong gisugot. Salamat ay. Kana tungod kay, ikaw ang akong nagustuhan, Badur. O di ko gusto uktas na relasyon. Gusto ko nga, imo dayon kong pakaslan. Mm. Kung mahatag na nakong akong kaputli niya nimo, Ay, kasal dayon taha. Yan o. Huwag tigom-tigom. Kasal dito. Ako yung papag si mama na ko, ha? Nga magbinyo na ko. Pagpakasal ta Dekura. Sa labing daling panahon. Nakasal na. Ay, imong bobs, be. Dali mo, be. Ano, Badur, ito yan ang sigihan ng boss. Nindot? Nindot? Sige pa, sige pa. Sige pa, ito na. Ang bilis na po, no? Kaya pikay, pikas. Takilid. Nalang imong bobs. Pikas. Ang bilis, di pa. Balhin pa. Yan eh. Pasulay na eh. Oo. Sa bobs. Pikas. Pikas na to. Okay, kilog. Imo sa ubos. May kahon. Takilid. Okay, dalaw na, Badur. Nagili mong gila, Badur. Sige pa, Badur. Tuyok. Agay, kalami. Tuyok. Kalami. Agay, Sana? uy. Tanggal sa kaginaan. Uy, agay. Sana ang gina. Virgin pag ka. Ano? Ngol lagi. Ano mawangol ugap dos na. Usba na to. Ano mawa na. Usba na to. Mao ba? Mawa di ay basta usban? Okay, kubalan na dugay. Ay, mao Kubal ba? man. Sige, usbibi. Usbi ko dong, be. Unsa? Iyasan kag layo sa mong trabaho? Oo, day. Doon ko bagong kompanya nga ablihan si Sir sa probinsya. Adto ko destino. Pero patag Sabados gabi ni ako sa bahay. Domingos hapon na ko mo biyahe. Sa laktod. Matag Sabados gabi ug Domingos hapon nakakutog nga ni Asbay. Oo, day. Pero di na magdugay. Mingon to Sir nga, temporary lang ni. Ato pa.
Doon isang transparent day ko. Ngawa din he. Mag-inusara kong maghigda. Wa ko'y dog. Tingtugno na rabaran na. Di ko masugot. Na ang imong sir nga di ko masugot nga idestino kaglayo. Day ko ra. Day, di na to sa pakon si sir. Mas mahiubo siya na ko niya. Pangitaan ko paagi nga maputbol ko sa baho. Di sunod pagay papangitag sa baho ron. Kuha pa kong sweldo diha. Gina lang oy. Sugot na lang ko. Basta inig Sabados kabi hangtod inig Domingo. Badati gid ko maayo ha. Okay, O day, birahan ti kag maayo. Sado, hangtod Domingo. Burakan ti kamay day. Maayo kay nahaduaw ka na mo ni Uncle ni mo Lucas day ko ra. Basta naman ka murag, masulubon mo ng naong ni mo, ha? Ay, nahibaw na ko, oy. Hawang ang imong pamati, no? Nga sa layo, trabaho ang imong bana. Di ba, nak? Oh, maoy. Kada gabi unlan ra gyud ang akong wakson. Lupig lang ka na ako, nak. Kami si Uncle ni mo. Kada gabi, aso-aso ang agi, oy. Kato si anhing papa ni mo sa buhi pa to. Permi ko mapas mo ato. Pero kini si Lucas, kada gabi busog yun ko. Aso-aso perming lubot, oy. Mao na, day. Giruan ni mo maoy. May pakama. Kanunay nga aso-aso ang imong lubot. Ako dire, wa gyud taon. Subahan pa na magbuha, day, kung gaman. Gago. Sa'yo, Rana. Sangpita lang ko, ha? Sangpita ko. Ha? Sa'yo naman ko. Pagtarog diha, Lucas, ha? Ay, kumita komedyan, day. Naimayin tambag, day. Ako, liminister mo yung ko, day, ko ra, no? May kay ko mo tambag. Ako pa ni mo, day, ko ra. Mga bit ka, ha? Si Drew, ay! Hangtulon, dako kay gusto si Drew ni mo! Kapitan na si Drew! Bitaw na. Nagkita magani mi kausa ni Sidro. Og miingon gid siya, oy, nga hangtod ron. Wa pa kuno kamawa sa iyang kasing-kasing na. Mangutan kayo sa? Oh. Naamang Sige mo na. mag-alagad simbahan ko. Oo. Natural. Sige. Makikita ko ni Sidro. Di na nako na maantos ang kahidlaw. Uy, makikita ko ni Sidro. Adto ko ipahungaw ni ang kahidlaw ibabaw sa kama. Bisig may ban. Pero labihan mo tika ako ron. Sige, Sidro. Bautak na. Alibi. Iyan na rin duha ni mukhaan. Birahe! Bambahe! Sige, Pedro. Sige, Pedro. Sige, Pedro. Unsa? Nagkasa ka na ako? O day. May naitabo na po sa ang kaoba babae. Humbog-bog niya ito yung una. Kaya doon na may nag-birthday. Pero, wala na siya magtrabaho sa buko pa niya. Niundang na siya. Pasiluwa ako day. Tao lang ko day po sa ihatag na ko imo pa sa ilo. O, Dong. Di pa saylo na ta ka. Di pa saylo na ta ka sa imong pagtorcha kog lain. Kalimti ng imong sa. Kalimti na dong bator. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Valero. Inaingon, bisag unsa pa din nato kamaldito, kaisog. O niya nga to arbas talawan, kundi na mangisog, wa gyapon ayo. Kay way babae nga pagdugay sa mga kinabuhi. Mao ni tapos kong kinabuhi, nga dili ako mahimong may kalimtan. Ang bini-shoulder bag mo! Ayan, nagnuta. Malo, kaya! Gahay na ka ha! Pues, kining kutsilyo mo tapos niyo! Ay, kaya ko nito ng kutsilyo! Boy, ini papapya! Boy, ini kutsilyo! Baler, ikaw ni! Animal ka to nyo! Ha?
Maniginot kang babae, ha? Patyon, tika, chinim! Ayaw, Baler! Ayaw, sunod ka ka! Ay, ako! Balik diri! Balik diri, Tonyo! Unang kaila di ka, tontohan na. Oh, tulisan to ha na. Og ikaw kikituyuan niya. Mahal ko ikaw, Sarah. Busa, di ko musgot kaya kang tulison. Ako? Imong mahal? Pero, sayang lang, Baler. Kay doon na ako'y uyab. Mamisita ka itong Sara? Oh, utay. Wa naman managad ako kung uyab. Mao nga, mangita kong lain eh. O si Sarah, siya may ako panguyaban. Saro kanya akong sugton kay naluwas gud ako siya. Yang buo siyang tulison atong tunyo. Kung wa pa ko, patay na to Sarah. Patay na tunyo. Manguyap na sa kagilaan? Naunsa ka man, oy. Humok pa ni mo nga, mabian og uyap, oy. Mayon ta og sugton ka ng Sara. O di ka niya buwagan. Salamat eh, Sarah. Ngayon ko gisugot. O, kung di pa ito sa dugay day. Wa naman ka kay uyab. Di na ba ko kinahaglaki nga daghag uyab? Wa na ko uyab, uy. Bakante na ko ron. O kaya mo naman kagisugot, ikaw rin bugto na kong uyab ron. Ugma ha, mag-date ha. Sure, uyab na gud ta. Basta, mahimo ko rin mong dadon bisag asa. Balaan na. Ang dako naman igbaba, eh. Aga na. Sige pa, Baler. Ayaw. Dako naman kayo niya, eh. Lamador. Nga naman yung maayo yung tanong. Dako bag nga ina, eh. Lamador, di ka dali, be. Ay, kapakuan ni, be. Ayay. Kaluyat ko, ani. Nga naman ni. Papunta lang, mag-isog na. Mag-isog na ng taon-taon. Kinala sa akong dila gamiton. Tapos kikindila na ko. Hindi ko anong dilo. Dako. Bati na nga, bati. Paisugan na ng impa. Sige na, Baler. Sige na. Ano siya? Gibuwagan ka na sa atong Sara? Utay. Iya kong gibuwagan. Kaya dili siya ganahas kong dila. Tuntok ka. Anong dila may imong gamiton? Naguna ka may armas tuntuha Ano ka? nalagi ko'y armas tayo, pero panagsara mangisog. Maray gidangat. Kaisog di mong pagkatao. Hatlok ang mga bugol ni mo. Pero ang emo, perting talawa na. Inom og vitamins ha. Mo di ay, way babay nga, bulungtad ni mo og Ay, gupay. pwede kong sige inom vitamins. Pero tagsara gi mangisog ni ako. Pero tabangi ko tay. Gusto na ko magminyo. Pero, uy, babae, magdugay na ko. Tabangi ko, tay kong. Kaon og larang ha. Iho og bakase. Mga isulti nila nga, makapagahi sa armas. Mo ba? Mm. Magkasi, larang nga iho. Mm. Sige tay ha. Bukaon ko na imong giingon. Aron dali ra mangisog ni ako Sugta na taon ko de Sonya. Mahal ti ka rin. Oh, sige. Sugton ti ka. Kay ikaw ang klase sa tao nga akong gipangita, Baler. Isog, unya maldituhon. Sige, gidawat to na ang imong gugma. Salamat. Tugyan kay salamat de Sonya. Oo, ma. Mag-date ta, ha? Uyab naman ta. Oo. Manuroy ta bisan asa. Oo, uri. Ano rin taog ma? May kay, sige rin kaog larang og. Kuan, iyo ba kasi? Kondisyon ko rin mo. Kana. Muna'y gusto na ako, di mo. Bugoy, unya maldito. Unya hilig pa kita ng butanga. Sige. Dad ako og mabisan asa, Baler. Kay dili ti kabalibaran bisan unsa pa'y buhato ni mo na ako. Puta ni imo eh. Kasi pirmot. Oo. Tako na yun na kay duha na kung ka-Amerikano may nakasoda na. Mura ko mapad pa sa ginawa o. Ay, be. Ato din ni ikuan, be. Mitang niya ako. Basi mo kalit na niglumoy. Bingat. Ando na mo kapaa. Dalayan. Oo. Oh. Daan na. Sina, isudrong. Now. Sige na. Matay. Ha? Ay, man. Ang ito, ang imutuod. Ano namatay man na, Balik uy. tas dila. Balik. Mentas magpaabot ang isog na balik ako. Balik dila. Balik. Sige. Sige. Balik dila.
Kana, sige pa, Baler. Ay, pagmaayo ang ako. Mientras nagpaabot pa tang mangisog ipo. Sige pa, padayon. Ay, parang maayo, sige pa. Oh, Baler. Oh, babay, baler, ha? Hagdoon mo nagkasal lagi mo uyap. Oh, bay, Ngata, gusto mo. Gilang lang. Unya day kasal ko, unya ko mukaon, mas kasal. Magminyo ako. Ipulaan ko sa kinabuhing ulit tao eh. Sige. Kapoy na ko sig dinugoy. Magminyo ako. Pundo na ko bay ba? Ayaw mas mayo minyo. Kay gusto sa mga kasidan. Para makita sa kasi mong luwat. Huwag na bay, baler. Sunya, Mao ka na, Baler. Dili ko mo dayon upakasal nimo. pero nga naman day. Mahal ti ka. O doon na kayo ba yung trabaho? O gwal ko magbarkada-barkada? Di kasubo ko, Baler. Pero gibati ko nga, dili ko malipay sa ato niyang panagtipon. Sigurado gyud nga, makapangabit yun ko. Still lang. Makasalang unya ko. Still lang. Busa, mentras sa'yo, pabuwag na lang ta. Pero day nga naman eh. Wala may nung dahil makikbuwag man ka na ko. Tagsara mo ko ka na mangisog ng imugod. Ang gusto na ko sa laki nga isog permi ang iya kada oras. Kada oras nga gusto na kong mugamit niya. Pero ikaw, huwag yung kay lami. Sige lang nagkalumoy ng imo. Busa, sorry. Dili na ko magpakasal pa, di mo, Baler? Dili, Baler. Wa na ko manguyab eh. Kaysa tagsara mangisog ni ako. Niliganahan ang mga babae na ko. Balik lang kong binugoy eh. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Lucy, pinaingon, pamatia og tumana ang tambag sa ginikanan, kay silang nahipawon sa angay na to mga anak. Kay sila, una man nato sa duyan. Mao kining nahitabos ang kinabuhi nga di nako mahimo. Mahikalimtan. Hain ka man karon, Lucy. Hindi ako sa ilang Emma. Tag-unsa ka man diha, gagabi naman kaayo. Giimbitar ko og birthday sa igsuon, ma. Pauli na. Alas 12 nas gabi Paaboton ti karon ablihan ti ka. Ay, nalang magod. Kay nga no, Ore mo kumatog sa ilang M. huy Lucy, dili pa mo minyo Ayaw tugtog sa bahay sa imong uyab, kay lain kayong pamation. Pauli! Oh, ma. Sige, ma. Bye. Si mama, uli. Ano man? Pakatulgon din his inyo. Paulion ko no ko. Yang sa may matod ni mo. Kadi ay. Nakainom ko. Magkatod ni mo kay Kuyog. Maliskas yata simba ko. Sa? Unyang saan man ako ini, M? Ano lang kutog sa kamugod. Adin pa ka matug sa kwarto sa kubanghod nga babae. Animal, gining bayhana da. Tuka na kaayo ko. Asa naman day ni siya? Akong tawagan. Tubag ka, Lucy. Huwag yun tubagas kanahan ay. Alas 2 pasado nas kaadlaon. Ayaw kong ina nga. Tuagid siya matuog sa bahay sa iyang uyab. Pakauwaw lang. Sa mga diha. Ako na suka kini ko katog. Doon na hayag, suwawan ko. Tabunin ang imong mata sa habol pang. Nagpaabot pa ko sa atong anak. Wa mauli. Oh, kaya Bless Lucy. Hain man. Pamin na ko, ma. Namsamang ka. Oo man. Kinangsa man day ko. Nganong dito ka man kuno natuog sa ilang M? Oo, magoy makatod na ako, ma. Kay nakainom si M. Madisgrasya unya mi sa motor. May nahitabo ninyo. Say, Gihilabta ng imong pagkababay di M. kalain sa mga hunahuna, ma. Uy, what taon? Pagsultis tinuod halos eh. What jud, ma, promise. Dito ka natuog og hubog si M. Unya nagtupad mo. Sigurado gyud ka nga wa kahilabte. Wa lagi taon, ma. Uy, promise pa, oh. Dito ko gipakatog sa papa ni M sa kwarto siya igsuon nga babay. Sige na, mahal, kay maligo na ko. Trabaho na ko. Ma, may isulti ko ninyo ni Papa. Naabot na sa Papa? Wa pa. Unsa man day na, Lucy. Unya na lang, uy, inag-abot ni Papa, ma. Ngano man good. Bahin sa unsa man ang imong pakigsultihan namo ni Papa nimo. Salamat. May abot na sa Papa. Paamin ako pa. Sa iyo ka man lang yung nauli, Lucy, ha? Half day ramiron kay na-meeting ang among manager. Managerial meeting. Oo ba? Mahal, gutom na ko. Nakaluto ka na?
Ay, nagdakog pagkaon pa. Wa na lang na ako palutuas, mama. Ako ba mga on ta? Kay gutom na kayo. Mukaon ako. Dungan lang tagod kay may pakigsultihan ko ninyo ni mama. Anya na. Humana itong kaon, Lucy. Oh, sige. Minyo. Yo! O, ma. Pa. Lucy, bago pa mong nagkauyab ni Em, nya magminyo na mong duha. Ay, pag-sure mo, Oh, oy. nakipila pa taon mo katuing nagkauyog ni Em, oy. Mga 5 kabuhan naman may nagkauyab, good Oh. pa. 5 kabuan. Sus, Ginoo ko ni mo, Lucy. Kami si Papa ni mo, no? Hapit mo abot og 12 ka tuig ming nag-uyab na mi nagpakasal. Magbugno pa man gani bing duha. Sa nakahamong duha ni Em nga 5 pa lang mo kabuan nagkauyab. Unya magminyo na mo. Ay, Ginoo ko ni mo. Ginoo ko, buwan. Ay, abi na kong tuig na. Pagtaro nga ng imong pagkabuhat, ha? Ayaw, pagdali-dali, Lucy. Nagkasabot naman good ming duha. O, laki. Huwa pa'y trabaho si Em. Oh, na may pasalig niya nga auntie niya nga to sa Amerika. Nga mo im gasto alang sa among kasal. Unya, kanang auntie ni Em, muhatag magkwarta ninyo panahon sa inyong kalisod kung may anak na mo. Sa kasal naman namo siya mo gasto. Tiyo mo ka na. Anak ka na. Ayaw, pagdalig minyo, anak. Asaman taon ng minyo ba? Kung kamo gyud si Em ang para sa usa, o kamo gyud ang magkadayon. Pamatiya nga mong gitambag ni mama ni mo, Lucy. Kami ang nabalakag, si Bakong magkabuhag na san mo duha si Em. Pa, ma, sakto na ko sa edad. Magminyo na lagi mini Asawa na ka, Lucy. Nasa tagayan. Magib kang anak, ha? Naili mo gusto ka kaya tagan ta ka. Ay, sana rin na. Tulo lang, sakto na. Sige, tuloy. Abi. Suta. Sulitas ilong. Lati ba yung gidikanan nga. Pala magkasala. Nakuha na tika. Okay. Nahamo sila mo niya magminyo na ta. Masakit ko. Pagkagsin ako, no? Di mo mailan. Tuwa na ko ni mo niya at tukas laing babae magsal. Uy, sa magkabuhay. Di mo mailang nakuha na ka. Mo na kinakawa. No. Hindi tayo ni magmani-mani, oh. May nilam yun noon. Tagbang kay ko, Lucy. Tayo mani-mani. Butag yun, uy. Pang, ubani ko sa ospital. Higit sa may na ospital, tao Si Lucy, nanganak. Unsa? May apo na ta? Hubog na sad ka? Ano maghubog? Suko ka? Suko. Pero minanin mong gibuhat na. Hubog ka kanunay. Wapagay trabaho, mag-inom pagyud ka? Namoy buhay ka? Ha? Ha? Wa! Pero gikapoy na ko nimo. Ngayon! May laki ka? Ha? May laki ka? May laki ka? Isakpa ko nimo. Gibatan ko nimo. Sige ba yo? Bunog yung karoon ba? Buda! Gusto rin kag bunog, ha? Gusto ko na. Punan? Ha? Punan ba? Batya na lang ko! Ay, kinakagapat yung kan... Nadapatan ako! Suko man, yan ang hubog ko! Nakuyapan si Lucy! May buntag, Noy. May buntag. Unsay ato? Nakailan naman ka na ko, Noy, sa chiptanod ko. O kauban ko ang ginikanan ni Lucy, kay kuhaon na mo ang ilang anak. Naa si Lucy, Noy? Naaman. Lucy! Kanaog diha, naay mong mama o papa. Lucy, kabunog ni mo, anak. Patag kang Em. Ikihata siya. Oy, pre, mare. Ayaw sa mong diretso kiya, ha? Away magtiayon ni. Away magtiayon. Unya may bunog sa duha ka mata ang among anak. Ikiha ang imong bana, Lucy. Oy, mare. Wapay trabaho, manggulat pa. Ay, ayong pagkabanat. Kuhaan imong mga besti, Lucy. Ingon man ang sa bata. Oy, ngano man, mare? Nga, niya nagpuyo uban ninyo ang among anak. Unya, wala yun mo makapugong sa. Nga gitapatan si Lucy ni M. Kuhaon na mo ang among anak. Adto na siya puyo na mo. Dali na, Lucy, dali na. Pauli sa ato. Dain na imong bana nga hingulata.
Hinan bitaw ka namo nga magkagubot gid mo. Di malas kaayo ka nga nakabana ka ni M. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Johnny. Ginaingon, kung ito ko sa Ginoo, nga kita magadayon, kita magadayon. Bisag kinsa pa ang mapugong. Mao kini nga tabos ko kinabuhi, nga dili na ko mahimong may kalintan. Usa nilitit. Chocolate. Alang kag kinsa man nilitit. Para imo, Johnny. Nag-Johnny ka lang ako. Huwag ka magkuya. Nganong magkuya man ko nimo? Magkuwam ko ni mong edad. 40 anyos ako, sa ikaw, 16 pa. Angay nga, magkuya ka na ako, litlit. May GF na ka? Jeff, kanang girlfriend? Oh, may girlfriend na ka, Johnny? Nadaghan. Unsa? Daghan na ka girlfriend? Oo, daghan ko mga amigang babae. O usa ka na anak, litlit, nga akong amiga. Dili ko gusto nga amiga lang ko nimo, Johnny. Unsa? Gusto na ko nga imo kong girlfriend. As in imong uya pa. Unsa? Let. Ha, nung to daghang chocolate nga imong gidagan niya, ha? Akong gihataglo. Oy, kisa imong gitagan ang mga amiga nimo. Dili looy. Akong uyab. Usa, ngay uyop, kabata pa nimo, Let. Kuyawan, galuno. Kung ano di bang kukuyawan, ha? Nga 16 ka pa, o may uyab ka na? Dili pa mi uyab looy. Wa pa man siya musugot na ko. Oh, sa buot mong ipasabot, ha, Let? Ikay nang uyab sa lalaki. Unsa? Mani gusto ni Litlit, Johnny? O lagi Jessica, nakalitan ka na ko. Basig nagkumidyar ang bata ni mo, uy. Ay, puto giglaing kahulukan, John. At first, warto na ako. Pero nakita ko siya mga mata nga seryoso kay litlit. Ay, siya pala umay, Johnny. Kay luoy kaayo. Bata pa si Litlit. Huwag ka na iyang kaibog ni mo. Papi love lang na. Magit. Tana? As mintaw. Manuri good. Mag-date ah. Ikaw, Johnny, ha? Usikan, nagyan ni mong kwarta, uy. May magdili ta mag-date ba? Dinhi lang kus amo, good. Aw, ta. Mga unta. Ako'y magluto. Unsay gusto ni mo? Sorti lang kay akong lutoon. Nalimot na ka? Huh? Saan sa man? Sa atong anniversary? Ay! Hala! Anniversary man din nato ron. Uy, ala, sorry kay June. Happy anniversary. Norita, ayaw din eh. Ayaw din eh. Nag-kiss sila si Johnny o si Jessica. Unsa bang ka? Anong hilak mong kagmaayo diha? Kasi nag-away ni mo, ha? Sulti. Wa may nag-away na ko pa. Nya, anong nihilak man ka diha? Kuyawan lang ko ni mo da. Nagselos ko pa. Unsa? Ni kinsa man? Nila ni Johnny o Jessica. Nganong magselos ka man? Nga uya ba na silang duha? Love man ako si Johnny, papi. Uy, litlit. Dinoon lagi pa. Love na ko si Johnny. Litlit. 16 anyos ka pa lang. Samtang si Johnny, parehas na nakog edad. Uy, pangitag lalaki nga imong higugmaon. Kada parehas ti mong edad. Dili pa. Si Johnny ang akong love. Si Johnny pa. Litlit. Maayong gabi eh. Oy, may gabi ninyo, Johnny, Jessica. Nganong ni amo, ha? Ali ba lingkod mo do, ha? Lingkod. Salamat, Matoy. Jessica, lingkod. Wala man tingog-tingog si Jessica, igo umang ni smile, ha? Pero mo lingkod. Bahala, tingog. Basta mo lingkod lang. Oo. Salamat. Tingog. Kining na ni Miss Jessica, kay gusto na mo nga ikaw mahimo na mong ninong sa mong kasal. Oh, magpakasal, dahil mong duha, Johnny. Mauna, Noy. Magpakasal, may aron. Mahimutang na mi ba? Lapas ka bis kalendaryo eh. Nala. Sige, magpakasal mo. Sige, maayo. Salamat kay ni mo, Noy. Kasi, Noy, magpapa naman ako. Kaya inyo, magkakapaludon. Apa? Hay man si Litlit. Huwag ko kabantay. Nakatingali siyang kwarto. May tuyo ko niya.
Wala naman din na mo eskwela. Nga no, God? Muna akong susihon. Magkikisulti ko ni Litlit pa. Sige. Ato sa kwarto. Ay lang kasabi. Ay luuran biya ng anak mo. Dili ko masugot ka magbinyo na si Judy. Dili. Gano'n si Jessica may ang binyuan pa. Litlit. Uyab silang duha. Murag, mabdos na si Jessica. Mabdos? Mao ka na, Litlit. Ay, Let. Balik og eskwela. Na-discourage na ko pa, uy. Naunsa mang kalitlit, oy. Dili mo ang ayan ni Johnny. Dako og gintang inyong pangidaron. Bisan na. Love man ako si Judy, papi. Pero dili ka niya love. Si Jessica ang iyang love. I hate Jessica. Litlit, ayaw kong pasok ha. Balik og eskwela. Nausa mas litlit. Wala ko mo eskwela. Nga naman. Na-discourage ko no siya. Sunsa man. Nako. Uy, Dahil naibaw siya nga, magbinyo na ta. uy. Pwede hilag ka ko no. Wala mo siyang klase. Ay, kaluoy biyang lit-lit. Uy. Yung sa man, matuta sila. Atong amaman. Sige. Sige na, okay na ang tanan ha, litlit ha. Mubalik na kag-eskwela ha. Oh, Johnny. Kung dili pa ikaw ang nihangyo na ko nga muundang nagyugog eskwela. Oh, sorry kaayo, Johnny ha. Napil na hinuon mo kahasol. Okay, Ralat. Uy, nakasabot mi nimo. Moabot na ang time na makakita kag lalaki nga love ka. O love pud nimo siya. Okay. Dawato na lang na ako nga dili may magkadayon si Johnny. Kana, mo na buutan nga, amiga. Mahimong mugakos ko nimo, Johnny. Uy, mayo ka. Dire, mayo kayo. Last na lang din ako. Litlit. Yes! Asawa na kita ka, Jessica. Jessica. Love you, Jessica. I love you too. Jessica. Good morning. Good morning. Breakfast in bed. Thank you. Ikapoy dyan ko eh. Imo magkukong gihagog maayo gabi. Natural ka simple to. Hmm? Hagoon di ka kay asawa di ko di ka. Amahan na ta. Wow. Ikay nagluto? Oo. Basta love na ko kung malipay ni. Thank you. Wadyo ko masayop nga. Mamahimo ka na kumbana. I love you. Oh, I love you, Jessica. I love you. Oh, may cellphone. Tabag-isa. Hello? Johnny, Kinsa ni? Papa ni Letlet. Oo. Nganong naginap ka? Arita mo ni Jessica sabay. Pagdali mo. Oh my God. Anong nabuhat man niya? Nagsilo siya ninyong duha. Unsa? Pero, may naman namang istorya nga, mobalik siya eskwela. O matupagin niya nga, nakasabot siya na ako. Namo. Johnny, oh my God. Di ako sa litlit mo. Di ba misulti siya nga? Last na lang to niya. Oo. Anong nagikog man siya? Naay gamayng suicide note. Basahan ninyo. Love good ka, Johnny. Og sorry kayo, Jessica. Gisakitan ko nga nung kamo ang nagkadayon. Dili. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Ismail. Ginaingon, mas laming higugmaon na babaeng maldita og saputon kaysa bakakon o bigaon. Mao kini nitabo ko kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Ay, di ko sugdan yun ang uwan, girl. Ay! Masinong una kabayot, uy. Uy, managa na lang ta. Uy! Basta nabitaw ta. Pero bayot. Managa na lang kita ba yun? Kasi manghulong ta og bato tapos bahag akong baha. Iaks na pa kayo ng baha. No, hugaw ka ayo. Dili ko gusto nga mamatay lang ko. Nasakit og leptospirosis. Kung gusto kong mamatay nga, ang hinungdan, ikal!
Kapoy, bayuta ka, uy. Dagan na bayot! Dali na! Ay, ay, bayot! Ay! Uy! Sorry! Sorry, miss. Dali. Gunis kong gamot. Ano ba kabarong ka? Dali. Salamat na lang. Mabarokog ako. Ay, sorry kaya. Sorry kayo ninyo. Ay, magkukupong. Nalas maganda mong duha. Nakasaan na ko. Sa sunod, magbantay ka aron di ka makasa. Danghag. Dali na ba yun? Basta danghag, makasa. Gita. Paitang babayan ha. Nangayok ko sorry niyo. Nasuko pagyapon. Maldita. Kabasa gud nimo Ismael. Diretso kaligo ka, aron di ka mahilantan. Oh, Diin ka ba in taon gikan ay nga nagkalapok man ang imong pantalon. sa kadangog ba, naslide ko. Nakasapog. Mga tao, dakbuok, nasmagan ako. Unsa? Pwede na nalasig ay kaligo na dito. Sa sunod, magbantay ka aron dili ka makasa. Ay, gwapa unta. Maldita lang kayo. Basta danghag, makasa. Gita. Maldita hagin ba yan, ha? Pero, ganahan ko niya. Ingon nila, mas may nang higumaon na babae nga maldita og sa puton kaysa baka ko bigaon. Sabi ko na ko nga, mauyab na ko siya. Ngawam ko kailan niya. Ka-advance po na ako mag-isip, ay. Girl, good luck sa mong interview, ha? Pray for me, bayot ha, nga madawat yun ko. Oo, ay! Muhapit ko simbahan. Ugludhan ako nga madawat ka sa imong gi-applyan, girl. Madawat ang unta ko bayot. Kadaghan sa nagpaabot for interview. Kikulbaan mo kung maayo, eh. Makapasar ka ako. Lord, help me. Makapasar lang unta ko. Mga 10 minutes, mag-start ako pag-interview. OMG! Siya! Hello. Good morning. Mga applicants mong tanan? Yes, sir. Okay. Good luck din nyo, ha? Itanaw siya ako. Miss? Ako, sir? Yes. Applicant ka, sab? Kuan, sir. Uy! Ikaw kung nadaspagan last week, di ba? Kuan, sir. Yes, ikaw to. Naka-remember ko si mong naong. By the way, niya ito istorya nag-interview na ko ni mo, ha? Good luck, miss. What a small world. Nakita ko siya pagbalik. Nakita ko balik ang babae ng maldita. Sit down. Thank you, sir. Imong resume kining akong gigunitan. Sir, Cherry Marcos. Cherry Marcos. Isugong apelido. O balitahon ugan. Maldita ba ka in real life? Okay, first time tang nagkakita, nasuko kag mayan ako. Maldita kay ka. sir, I'm sorry, sir. Nakalitan lagi ko ato higayon na. Nakalitan. Nakalitan ka. So, kung ingnon ka ikaw nga nakalitan sa ko karon ning atong panag-atubang. Og dili ko nimo dawaton? Ano ni barog ka? Dili na ko paaboton nga moingon ka nga dili ko madawat. Sit down. I said sit down. I like you. Palaban ka. Maldita ka. You can start your work ASAP. ASAP? As in, as soon as possible? Yes. Tomorrow, empleyado ka na ni maong kumpanya. Miss Cherry Marcos. Aka Maldita. Girl, congratulations! Nadawat yung ka! Congratulations! Dawat lang ko sa kupag kamaldita, bayot. Isang ginang good. Wala laman po, dili ba? Matod pa niya, he likes me kuno. Kay maldita kuno ko. Imagine, bayot, didawat ko as employee tungod lang sa kupag kamaldita. So, unsa man? Dili ka mo itong nga ugma?
Nganong niya ka ba, Jasmine? Busy ko. Miss naman ta ka eh. Busy ko. May mo ba? Nilikod mo sa mukon? Oh, karon na lang katili pa samok na ko is. Why? Kagahi pa naman pasabton, Jasmine. Busy ko. Daghan ko gibuhat. Gawatin sa kong office. Please, gawas. Mugawas lang ko kung mahuman ako sa kong tuyo ni mo is. Kay baw ka na nako. Kung mo iyang kong miss na ta ka, miss kita ka. Mao nga, Oh, hey. Misabag mo ka na ako. kanahan kong mapasabak ni mo. Kuya. I miss you. Stop it. Stop it. Niatason sa opisina. Stop it. Naay CCTV cam, mong ka is. Oh, Kimingaw na kay ko ni mo. Okay lang ha, pinagis imong pagsabak na ako. Matagamtaman kong kadako sa imong. Oh, Ismael. stop it, Jasmine. Daghan lalaki na katilaw ni mo. Wa, uy, takhan ko. Oh, bigaon ka na. Kakon ka pa. Nagsayal ko maong dili ka angay nga mahadlo. Kay dili halatang atong buhaton. Uy, ay, Nangis ka kini. ay. Sabag ka, uy. Sabag ka, uy. Ano mahuman di? Yan ni mo, eh. Oy, hagit imong pagkalalaka. I-open imong imong zipper sa pantalon. Ano ni mo, eh. Magkipangita. Yes. Sapak mo ayaw. Ayaw tampon. Yeah, sure. Balik. Dili. Hey! Oh, Close the door. Uy, batasan ay. shit. Nakita na. Da. Di ko ba yung manager ng maong kanya, di ba? Pero nakita. Sige na, Ismael, patayin ka. Magkalagot. Ka? Anda. Ako shuffle ni mo. Nakita lagi taon ba dayon Nakita, ka? Kita. Sira, ay, Jasmine. Ilo mo naman ka. Masa ibang ginaw na. Wa man. Doon na. Sulti ko, Cherry. Ngano na makakmang ka? Nga may uyab man di ay ka. Uyab. Wa ko uyab. Unsa man dito ako nakita ganina, sud sa imong opisina. Hay na ba? Paguryo-guryo pagyud ka, uy. Naglagot na ba ako, ha? Be, ihunong ni sakyanan nimo kay munaog ko. Unsa man? Dili ni mo hunungon kay mo ambak ko. Magkahimo ka? Makaya mo! Ay. Kung maamba ka, niya mamatay ka. Wala pa sa hinlan. Ako ra. Mo na ako nagustuhan mo, Cherry. Kay maldita ka. Saputon ka. Pero ganahan ka sa bigaon. Nakagets na ko. Nagsilos ka ni Jasmine. Wa na to. Nabugos na siya na ko. Maog akong gisakay-sakayan. Pero ikaw tinag kong gigugma. Kaya katos Jasmine, bigaon na, bakakon pa. Di ko ako na lalaking nakatilaw niya. Mao nga, ikaw, Cherry. Sa masugod ka sa dili, pagkaslandi ka. Hilom, uy! Mamugos ka? Kung dili ko. Ibangga ko ni sakinan. Ano magdungan tagkamatay? Unsa? Gusto ka? Ha? Uy, ayaw, kabe tong ako. Joke na ba yato? Atong listeners, atong drama compilation part 127. Basahon dahil katong uban nag-comment sa atong last na itong gi-upload. Itong basahon si Romy Boy, salamat idol. Pag-upload, wa skip idol, hantod mahuman ang drama. Gimingaw na sad ko sa akong uyab idol. Si Cherry, dili jud ko mahimutang, di na ako madungog iyang tingog. O permi ko paminaw sa imong drama idol kay malingaw kaayo ko. Salamat kay kanimo Romy Boy sa imong pag-comment permi. Si Virgilio Balanay. Salamat na sa idol, lingaw na pud mi ka sa new upload walay skip kayo idol o kanunay suporta sa manindot imong drama birahi o bombahi idol. Salamat kanimo Virgilio Balanay sa imong kanunay nga pagpaminaw sa ato ang mga drama. Si Dalsim PM Sir Idol, maayong hapon, salamat, pasensya na pemigad ko maulahi tungod sa ako kabisi panginabuhi.
Anay gapon ko padayon paminaw, full support sa imo, God bless you and family. Salamat kay kanimo Samdil sa imong kanunay nga pagpaminaw sa ato ang mga drama. Si Ma'am Balbina Tapalis, salamat sa paspas nga upload sir o malingaw na sa mian ni samtang nagtrabaho mo kapala sa kalay o kamingaw. Amping kanunay sir o God bless you. Salamat kanimo Balbina Tapalis. Si Oscar Abaydog, salamat na sa idol, basakpan basta matiwas lang jud. Salamat kanimo Oscar Abaydog. Si Mercy Sandoval, salamat na po sir idol sa drama imong gina-upload, malingaw na sa mi. No escape padayon, always support me. Salamat kanimo no. Salamat kanimo Mercy Sandoval. Si Mirna Urban, thank you again sir sa padayon nimo pag-upload mo pala may pa. Salamat kanimo Mirna Urban. Si Boyet Lidra, ayos kayo idol, mangita sa mitrapuan ni. Salamat sa new upload nindot kayo. Salamat kanimo Boyet Lidra. Si Cheryl Lampitan, new subscriber sir. Nice kayo ang drama. Bago na tong subscribers. Welcome sa itong palamay. Cheryl Lampitan. Si Edgar Palma, thanks idol. Lingaw basta imong mga drama. Walay paglubad. Salamat kanimo Edgar Palma. Si James Panyola, salamat idol sa mga drama. And God bless. Salamat James Panyola. Si Annalyn B, nindot kayo drama idol. Makawa jud while gatrabaho mi. Salamat tayo no. Annalyn B. Si Helen Basil, thanks sir for new upload. Enjoy sad mi paminaw. Salamat kanimo Helen Basil. Crystal Leo, lingaw na sad mi idol. Padayon lang jud na ami permiga paminaw. Salamat kanimo Crystal Leo. Cindy Abdas, nice drama sir. Angina Castro, ay sir idol, dagan sa nga mantod sa makalingaw kayo nga drama. Dili jud mi mapulaan paminaw sa mga drama. Si Arnold Cornal, ayos idol, lingaw kayo mi more pala may drama pa. Si Catherine Sulip idol, basta imong mga drama mao jud na akong paborito kung naang sugad sa una hangtod karon. Salamat kanimo Catherine Sulip. Si Alfie Lucina, salamat idol sa upload lingaw na sa silingan ning paminaw sa imong drama. Si Jod Pristico, idol, matik na, why na skip idol, bahala kung taas kayo basta dili jud skip idol aron makabawi sa imong kago idol. Salamat kanimo no, Jod Pristico, sa imong pagsabot sa kuha. Kaduhang comment ni Jod Pristico, idol, salamat idol sa new upload din. Sorry idol, wala ako naka-comment sa part 125 kay ang wifi naguba kay na nakilatan. Sige uwan rin idol. Ulan-ulan bitaw no sa Bohol no, sa Visayas. Katulong comment ni Jod Pristico, idol, anak akong tiyo ba, wala ba daw single mom diya, kay kaminyoon na siya lagi, wala na lang daw single mom, basta kusog, mukagod idol, puhuay raw manghiba. Oh, dingaw kaya ang comment ni Jod Pristico no. Nara siguro mag-reply anak, Jod Pristico no. O mao na to mga kasuners no. Uspon ako, salamat jud sa ato mga komentor nga isa jud akong basihan sa pag-comment no. O sa imo mambit, salamat jud kayo sa imong suggestion o sa imong pag-comment. Naot nga nalingaw pod ka sa atong mga drama o amping-amping. Uspon ako mga kasuners, daghan jud ka salamat sa inyo.